Mayong buntag, mga higala o mga igsoon, ania na usab kita ning atong Cebuano Bible Study o Lesson 7. Gibuhat sa Dios ang langit, yuta o tanang mga butang. Ug hinauton ta mga higala o mga kaigsuonan nga anaka mo sa maayong panglawas o mamanusab nga ang inyong mga panalangin sa Ginoo o ang inyong mga hangyo inyong madawat pinagi sa iyang kaluoy o kabubuton o mamanusab kanang anaa pa sa mga banig sa kasakitan, hinatunta nga pag-ayuhon kamo sa Ginoo o kadto mga problema hinatunta nga katagan usab og solusyon pinaagi sa atong pagtuo sa Dios. Busa mga igsuon, magpadayon kita. Kini ang inyong kabos nga magwawali sa Ebanghelyo, pinaagi ning atong Bible study, Cebuano Bible Study, ang inyong igsuon, Pastor Absalon Rabadon Jr. Kumusta kamong tanan diha sa Masbate, sa akong mga kaigsuonan diha sa Cebu, ug sa Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao. O ginaot man usab kadtong mga kaigsuonan nato nga tuwa sa layong dapit gawas sa atong nasod, hinautunta nga makaabot kining atong Cebuano Bible Study aron kitang tanan magmalipayon o magkahiyo sa kita uban sa atong Ginoo sa iyang gingharian puhon paabuton. So mga higala, ang atong Lesson 7 Cebuano Bible Study, gibuhat sa Dios ang langit, yuta o tanang mga butang. Og nasayod kita nga niadtong miaging Lesson 6 ang may baluan nato nga ang Dios walay sinugdanan. Nga naisulat sa Salmo Kapitulo 90 versikulo 2, sa wala pa patunghaa ang kabukiran, kun ang yuta ug kalibutan nga imong gihimo gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Busa mga higala, nga sa ato pa ang Dios sa wala pa niya himua ang yuta, kalibutan ug mga langit ug tanang butang, ang Dios diha na ug siya nag-inusara lamang. O busa tungod sa iyang pag-inusara, usa lamang ang Dios. Dili siya duha, dili tulo, dili daghan. Kay usa lamang ang Dios, ang iyang kauban mao ang iyang gahom, kinaadman, kaalam sa labutan ug aduna na siya'y tingog ug kamao musulti ang Dios. Mao kanay kinaiya sa Dios o natural sa Ginoo. Kamao na siya musulti, iya tanan ang gahom. God is omnipotent. Iya tanan ang kaalam o sa labutan sa ato pa man usab ang kinaadman, no? God is all knowing, God is omnipotent. O ang Dios busa tungod kay usa lamang siya sa ato pa
singular. Usa lang gayud ang Dios. Wala siya'y kauban gawa sa iyang kaugalingon nga natural na sa iya. Aduna na siya'y gahom, aduna na siya'y kinaadman, aduna na siya'y tingog ug kamao na siya mosulti. Mao kana ang Dios is omnipotent, He is omniscient. So, busa kumo siya inusara lamang sa ato pa, usa lamang ang Dios. Wala pay lain nga tao o kaha wala pay lain nga Dios gawas kaniya. O ang atong Dios nga nag-inusara, siya Espiritu. Juan 4:24. Ang Dios nga Espiritu, dili siya tao. Oseas 11:9. Kay matud pa sa Biblia, ako Dios, dili tao. Sa Oseas 11:9. Kung mauman usab sa gipanghimatud-an man usab sa Lucas kapitulo 24 nga ang Espiritu nga mao ang Dios kay siya dili man tao, ang Dios nga Espiritu walay unod ug walay mga bukog. Busa mga higala, tataw kaayo sa Old Testament nga Biblia nga ang Dios gipaila sa Biblia usa lamang na ginusara siya apan natural na sa iyang aduna siya'y kinaadman, gahom o tingog. He has the wisdom and power o he has the voice, aduna na siya'y tingog o kamao siya mo sulti. Mao kanay natural sa Dios nga nag-inusara lamang. O gipang himatud-an kini ni Moises sa libro sa Deuteronomio 4:12. Diha nakig-istorya kaniya si Jehovah, wala siya nakita nga dagway. Busa nasayod siya nga ang Dios nagpaila sa iya nga ang iyang ngalan Jehovah, o matud pa ni Moises nga ang iya lamang nadungog mao ang tingog sa Dios nga nakigsulti kaniya, nakigpulong kaniya ang Dios. Nga sa ato pa sa sinugdan mahibaluan nga adunay Dios tungod kay madungog man ang iyang tingog sa iyang pagsulti. O kining gahom sa Dios ug ang iyang kinaadman, the power and wisdom of God, o ang iyang pulong, the words of God, mao kini ang sinugdanan o gigamit sa Dios aron sa pagbuhat sa tanang butang. So, ang unang gihimo sa Dios o ang pagsugod sa Dios sa paghimo sa tanang butang mao ang paglitok sa mga pulong aron mahimo niya ang tanang butang ug ang iyang pulong uban sa iyang pulong mao ang power and wisdom, mao ang gahom, kinaadman ug salambutan sa Dios. Sa ato pa kung musulti ang Dios, adunay kauban nga gahom. O aron ang tanan mahimo. Busa ang unang gihimo sa Dios mao ang pagsulti o paglitok sa mga pulong o mao kini ang sinugdanan aron mahimo ang tanang mga butang. So the first creation of God was to speak, so that all things
shall be created by His word of His power and wisdom. So, matud pa sa Biblia, sa Salmo Kapitulo 3, versikulo 9, kay siya misulti o kini nahimo, siya misugo o kini milungtad. O sa Salmo 33:6, pinaagi sa pulong sa Dios nga si Jehova, nabuhat ang langit ug ang tanang mga panon nila pinaagi sa gininhawa sa iyang baba. Sa ato pa, gikan sa gininhawa sa Dios nga mao ang pagbungat o paglitok sa mga pulong. Di ba kung musulti kita, adunay hangin nga mugawas mga higala ug mga igsoon kung kita musulti, no? Mugawas ang tingog, unya adunay malitok nga mga pulong. Mao kanay unang gihimo sa Dios. So the first creation of God was His words. And together with His words are His wisdom and power. So by the words and wisdom and power of God, He created everything. So timan-in ninyo, timan-an nato tanan, nga ang unang gihimo o gibuhat sa Dios mao ang iyang paglitok sa mga pulong, mao ang iyang pagsulti. O pinaagi niini sa pulong ni Jehova nga inubanan sa iyang gahom ug kinaadman ug kaalam, gihimo niya ang tanang mga butang. O mao kini ang gipamatud-an usab ni Jeremias sa Kapitulo 10, versikulo 12. Gibuhat sa Dios ang yuta, pinaagi sa iyang gahom. Gitukod niya ang kalibutan, pinaagi sa iyang kinaadman. Gibuklad ang kalangitan, pinaagi sa iyang salabutan. Busa mga higala, ang unang gihimo sa Dios, the first creation of God, was to speak the words. And His words were accompanied with power, wisdom, and discretion. So paglitok sa Ginoo sa tanang mga pulong kung unsa iyang gibuhaton, nabuhat ang tanang mga butang. Busa ang pagbuhat sa Ginoo sa tanang mga butang nahimantala kini sa sa unang libro sa Biblia nga mao ang Genesis. Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 31. Busa mao kini ang nahitabo kay pinaagi sa pulong ni Jehova, pinaagi sa pulong sa Dios nga mao si Jehova nahimo ang tanang mga butang. So, Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 31. Busa ato kining basahon mga higala. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod. Ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman. Ug ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Ug miingon ang Dios, mahimo ang kahayag ug diha ang kahayag. O nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo, o gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangit-ngit. O gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, ug ang kangit-ngit gihinganlan niya nga gabii. Ug dihay kahaponon, ug dihay kabuntagon, usa ka adlaw. First day. O tiyan mo na mga higala.
Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa 5, sa day 1, sa unang adlaw, nga paghimo sa Dios, militok siya og mga pulong. Miingon ang Dios. Miingon ang Dios. Gibuhat sa Dios ang mga langit ug yuta. Miingon ang Dios, mahimong kahayag ug diha ang kahayag. Ug nakita sa Dios ang kahayag nga kini mao maayo ug gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangitngit. Ug ginganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw ug ang kangitngit ginganlan niya og gabi. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon usa ka adlaw, day 1. Ato pa sa day 1, unang gihimo sa Dios ang langit ug ang yuta, adlaw ug ang gabi. Sa unang adlaw, day 1. Militok lang siya, miingon ang Dios. Verse 3. Ug miingon ang Dios. Kaya mo na mga higala. Ug sa verse 6. Ug miingon ang Dios. Mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig ug pagabahino ni ini ang mga tubig gikan sa mga tubig ug gibuhat sa Dios ang hawan ug gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan ug nahimo kini ug gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. Kaya muna mga higala, miingon ang Dios. Sa ito ba, pinagi lang sa pulong. Busa, ang mga bersikulo nga nagapamatuod, nga pinaagi sa pagbuhat sa tanang butang, musulti lamang ang Dios, mulitok lamang siya. Nga matud pa sa Biblia, atong basahon ang mga bersikulo nga mabasa nato nga miingon ang Dios. Sa verse 3, Kapitulo 1, Genesis Kapitulo 1, versikulo 3. Miingon ang Dios. O sa versikulo 6, ug miingon ang Dios. O sa versikulo 9, ug miingon ang Dios. O sa versikulo 11, ug miingon ang Dios. Ug sa bersikulo 14, ug miingon ang Dios. Ug sa bersikulo 20, ug miingon ang Dios. Bersikulo 24, ug miingon ang Dios. Bersikulo 26, ug miingon ang Dios. Bersikulo 29, ug miingon ang Dios. Ug ang tanan nahimo pinaagi sa pagsulti sa Dios. Busa ang tanang mga butang, langit, yuta, ang tanan nga mga butang. Kapitulo 1, versikulo 31, gibuhat sa Dios, pinaagi sa iyang pulong. Ato bang na tataw mga higala ang klarong kamatuoran nga naisulat sa Biblia nga ang sinugdan sa paghimo sa Dios mao ang iyang paglitok sa mga pulong. Mao kanay gipamatud-an sa Biblia. Nga sa pa ang Dios nga nag-inusara wala pa siya kauban gawas sa iyang ana-ana kaniya, ang iyang tingog, ang iyang kinaadman, ang iyang gahom. Ug siya kamao musulti, kaantigo siya musulti, ug pinaagi sa iyang paglitok sa mga pulong, ang tanan nga iyang pagabuhaton, ang pagsugod ni ana
mao ang paglitok sa mga pulong. So, matud pa sa Salmo Kapitulo 33, kay siya misulti ug kini nahimo, siya misugo ug kini milungtad. Og Salmo 33:6, pinaagi sa pulong ni Jehova nabuhat ang langit ug ang tanan nga mga panon, pinaagi sa gininhawa sa iyang baba. Busa matud pa sa propeta Jeremias Kapitulo 10 versikulo 12, gibuhat sa Dios ang yuta, pinaagi sa iyang gahom, gitukod niya ang kalibutan, pinaagi sa iyang kinaadman, gibuklad ang kalangitan, pinaagi sa iyang salabutan. Busa sa Old Testament mga higala, ang Dios nga naginusala, uban lamang kaniya ang iyang gahom, kinaadman, salabutan, ug mao man usab ang iyang tingog, nga kung siya musulti ug mulitok ug mga pulong, paglitok niya sa mga pulong, kung unsay iyang hunahunahon sa pagbuhat, iya kining litokon ug mahimo ang tanang mga butang. Ug mga higala, kining gahom ug kinaadman sa Dios sa Old Testament times, matud pa ni Apostol San Pablo, mao kini ang Kristo sa Dios. Busa mga higala, ato karong natataw ug atong nahibaluan nga ang balaan nga kasulatan nagapamatuod nga adunay Dios ning kalibutan, pinaagi sa mga butang nga atong nakita sa atong palibot. Mao kanay ebidensya nga adunay Dios. Apan ang Dios dili makita, ug bulahan kita nga nagatuo nga adunay Dios nga maoy magbubuhat sa tanang mga butang nga pinaagi kaniya na himugso ang langit, ang yuta, ang mga tanaman, ang mga hayop. Mao man usab kauban na kita niana mga higala. Mao man usab ang tao gihimo usab sa Ginoo. Sa bersikulo 26 o 27, Kapitulo 1 sa Henesis, bersikulo 26-27. Ang pagbuhat sa tao dili pinaagi sa iyang pulong, kundili iyang gibuhat ang tao ug miingon ang Dios. Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato, ug magabuot sila sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug sa mga kahayupan, ug sa tibuok nga yuta, ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ug gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila nga lalaki o babae. Iyang gibuhat sila. Busa ang tao gibuhat sa Ginoo, pinaagi sa abog sa yuta. Giumol sa Ginoo ang abog sa yuta ug gihimo niya ang tao
pinaagi sa abog sa yuta. Busa mga higala, atong natataw ang tanan, atong nahibaluan nga ang Dios makagahom sa tanan. God is omnipotent. God is omniscient. The power and wisdom of God is His Christ. Tinanglan ato ganang mahibaw-an nga sa ato pa ang Kristo sa panahon sa Old Testament dili pa siya tao. Ang Kristo nga uban sa Dios mao ang gahom sa Dios, kaalam, kinaadman ug pulong sa Dios. Maayong adlaw kaninyong tanan, kini ang inyong kabos nga magwawali pinaagi ning atong Cebuano Bible Study, lesson number 7, Cebuano Bible Study. Gibuhat sa Dios ang langit, yuta ug tanang mga butang. Genesis kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 31. God bless us all, mga higala. Praise God. Hallelujah. Mga kaigsuunan, Luzon, Visayas ug Mindanao, God bless us all. Praise God in Jesus Christ's name. Amen.